lang hilin eh. Ini ba? Kato kasudan dito. Mote sumpay. Diyan, makakabawa darang ko bang kakao? Yan, lagi mo sila ta. Oh, muli sila kabatos. Balik ka ba? Ha? Balik ka? Suway ka? Diba? Yung driver ka na. Driver sa bata. Sa daan sa tira. Para makaluto ma dyan. Asa mo na? Hindi sa daan. Asa pa dong ni Rila? Kan maniko. Kan maniko. Kung salit siya pa niya, sabay sa libro. Ipon. Kamali ka? Ha? Ang balik sa dedo ay emlueller. Ako sa Emily Ano ako si Buana. Naku dito. Tara na, oras na. Emily ako si Buana. Lah, pwede pa sa hero. Muning hardware do suki. Muning suki din so. Oh, ano yung suman? Ano mo din na? Ano sila cook? Kasi siya sa dito. Uloy kay pa. Adi na to i-uli. Awa ko sila rin. Ang salit ka? Lapsik? Order sila materialis sila kung iuban. Ulo sila konti na ko kabuok mo. Di mata yung gudi na gini no. Si Sharon, di nga kita upo. Masa mo ka para siksi. Gawas na nila ito kabila na sa nila Na say Laag mi na kita ko bungag nipa. Durante pa ko aning nipa. Ha? Makaaling bungaim? Atang kanan. Buy. Kurang magibukan nun ba? Ha? Kurang magibukan nun Atas mazur lagi pa. Di pa ning kita, gitu. Halaman sa manini ka. Kana nang Makaon lagi ni. Tiaw. murag buteng. Simrag butong. Oh. Okay pa. Durante gani. Daro ato ka. Ayo na kay na mo kang kay dabong na. Ilang injong ko anti kay ning dako man napunuan sa nipa no. Adlo ko mami si Berto. Unsa? Gitambagan mami papatay. Kasi madlukon, madlukog. Kani ba? Diya kay mahadlok mami si Berto. Bitlong sa Unsa jang gigama? panagat palangri. Mahadlok Kani mami dako kasab. man ti mo ning lutak sis. Oh, diya pag ingon ana na diha na namutol ana gi ko. Nga di magamag panagat. Diha na gi. Unsa man ako patay nga dako na. Bao dag di ako po ko mo adyon og patjun kay og mawa gyud nato nang nipa. Wala sagang. Wa na sagang umbar na sumbay. Wala sagang. Mabitaw na ilabti. Balik ko cake. Mo-order pa din yung cake. Balik ko. Dad ulit to sa kuan. Ampo man mo di kay ko. Ano na mo mo? Manikik Ano man. sila ng cake? Kaya mo man sa dan. Kuan sa Dugay na, dugay na buhatin. o paabuhan pa ng mga adlaw. Si Tiri ba ni abot dadto? Ni Uban Manila, asa man sila ningagi? Pero sa si Imi rin mong gikaluhian. Gibat ka Tim? Hapil ka? Ang sunod-sunod ba na gusto rin? Ako ra jiwa nakaabot. Karon na dani. Punas man ton, lubong-lubong taon niyo eh. Bilang sakaya na Nagkan sakayan. Kasama mo tong Naisa ba ungiro man? Ana. Nabot na kitang bang ito, ino ko ito ya. Si Bartolby lagi na. Sige na lagkatog.
Ang mga bukhusid so. Gaoy. Ang luod sa wala. Bye day. Ala. Ala. Dali ta ka bari ban. Wala, mausot bito ng lipak, ana. Hugno bito ng lipak, mga hugno ng lipaan. Mas kuan, mas kuras. Ay, di focus si anak ko. Ako man tayo makapalit ana og dili pagod ako dili ko ka dili ihatag ni attorney. Katong yuta. Kakabatos man na. Diya kay man siya. Imas attorney. A few moments later. Aktor, may pasulubong. Na may tanduay po. Hoy, pan. Andok mo di ay. Andok na sa mala. Masa kandok? Ito, grabe. Pakanatan na mag-Manila. Masa na andok ka? Manok? Hilap ng nag-engineer o kana sa project na resort. Arang gili out kanina kita produce. Ito. Kau sa o kay deko pa uli na dan eh. Ja. Nag-visit na sa siya pag Aktor. Adi aktor. Ni aktor nga mo. Ingon ba ito kong magdagbakit? Wa man ko na digbakit. Di na sir ko man dana na ni pagabot. Sa lubong bakit ah? Kira gito po magabuban. Luto ko na lo. Agsunod to. Tago ako na mga bansag. Di ko pumuntaan doon. Day. Kari dia mo. Kana ada kay arang dahi anak. Di karena arang malok kadong di na. Di mga antag sumang tik-tik na may kuan. May cook. Ha? Batok na limang bata. A few moments later. Good morning. Diyan nag-amang aktor gikas Manila. Ngadlawon og gamag kinilaw. Kaya wa manis Manila. Libot-libot. Nas Manila nga na. Nas Manila nga na. Bulinaw. Naman Pero di presko. Di na presko. Dia sa tayo ariston dia. Tapos Buntag. kuan. Buntag ko no. Mga Dia di isang nagpureng-pureng. may kinilaw rito sa Good morning. Salbar gahang One man. lutoon rong buntaga kay sila nangunay na. Kumalang paborito ning kinilaw palisan pag saging dengag na hadag na og saging. Kiring uban ko ni. Kani inunan ni pustog dahon ha magdahon babe. Wa dari. Isi sa ning dahon. Kuan, pustog dahon ng uban. Inunan mo ni lamis bugnaw inunan. Ato tong hanginaw pako asuri buhi kaya tong sumanan paras ko ang nanay. Kata lang ngano eh. Hinaw ba? Sabi ko hinaw ba mayroon sa is eh. Hindi naman hinaw. Hindi ka naman simula. Oo pa na. Na, be. Kami. Kung dahon. Kung dahon doon. Sa? Dia mga kuan. Three brothers. Kuan eh. Gusto namin. Dia Gabriel. Hi guys, good morning. Halos Gabriel. Budagol na, buyag.
Hala. Budagol na, mga way abhak na. Ng abhak na nga, ginhawaan. Pareha bitamin na ni abhak. Karilaman may wa pa na budagol. Kilaw daw. Pilaw ko na silang tulo. Mga brad-brad. Mga brad-brad. Nasangrip dahon. Agang para, kuan, nasa. Sarili si Jag, ijang minong sarili na. Pakso si Jag, kuan. Unon nga kuan. Kaya nagdabos man ag bulin na, wag uban diyang gikila, wag ita ko nung unon. Lain tunsis naghang dahon. Ha? Be, tilawan na ito, gibisinan. Oh. Tepa mo utos ko kana. May lutuan diha. Pag sigaw ka na sinta na niya. Tumri na tayo kanino itong sabuan gabi eh. Di ko ka i-file mo ni. Kita nga na si Jag kuan. Un sa kulin na o. Kada pa iba talagang din ng ag. Un sa bulinaw. Ano? Para nagdabos magbulinaw. Kabangan ng isuon o kuan. Ibinto sa ginunan ko no. Naman sa mong lula sa una. Ngani man. Yan to. Pero ang ipot na ito pwede lang dahog mangga. Dahog kakao. Ato ko lang bungaga. Dahog kakao po. Dahog mangga ra. Ngani pwede. Dahog kakao po na lami. Hindi ko Kakao dahog. mangga. Hapon. Sige ano yung hapon. Sabi parang ang luto nun. Utan ray Paris yan eh. Hindi na. Bilog na yung utan. Namin naman yung pagkain. Ano? Pesa, ano ko na. Wala nung dako. Nakatudog ko ano. Mayuhon. Si Bolanong dako ni ipatag ra na. Pahatag ra. Sana all. Asa sila naligo? Nasod. Kay na. Flor! Tawga. Ma'am Flor! Di ay kuan di ay regalo? Regalo ni Amy. Ni dad on kay ang sudlan tong repolyo diya taga ang repolyo. Diya. Mahal ra ng repolyo pila ka ng kilo. 45 incha. Kato bang ang May regalo. Kito bang gis banamo karon taga Cebu. Ang chicken. Si Boy Organico. Kailangan sa marigang kulay. Oh, nihatag siya nimo. Diya. Ibidyo. Subscribe po. Diya. Sige kay ipabidyo na mo ni ma'am. Boy Organic. Boy organic ko. Oh. Ko. Oh. Sana all. Salamat sa repolyo. Sija? Wa ko kay baw. Sija asay nga na nang Organic farm? Yan, organic na siya nagtatanim na wa ko siguro. kay baw na basta kay mao na Ilang malaysang konti. Negosyo. karon oh. Uy, organic. Wala ditong Kuan. ilakaw na naman sila, di ba Nagtanim ni. tamang lakaw. Katoy? Nagtanim nag-farm ni farm. Kaya Farm organic lagi. farm. Ni-subscribe mo ron? Ha? Ni-subscribe. Imo unsa din ako magdugay. Napon. Napon. Mamahaw sa ta. Mga mahulain. Sakto na ni repolyo. Sabaw oy lagang buto-buto. Panggulay. Partner ni si Dabaw. Ala, tasan ako halag plato. Nagsiting pretty ako sinira. Ato sa kapag sa ko kay tayo po sa Facebook. Sa butangga. O sarang saging. Minatag. Doon sa tubo nang buyo na organ. Boy go. Boy ko. Boy organic ko. Ko, di go ko. Kakain na. Kanya-kanyang sandok. Kanin. Kan sandok ra. Kasi mga cowboy man. Andoks ba? Imin sa M.M. Hinara ka? Pilot. Ayun. Tayo. Buray. May paksiw na tamban. Hilang. Mga bungulangaw.
Sa balon daw Huwebes. Luto. Adong Huwebes na. Dito na kidang boss. Commander. Kain! Commander Ariston Burato Jr. Ilang maestro. Paano di mo mo manglingkod? At dito di mo lingkod. Unat. Dadapalog ng kwanlo. Dato ripolyo. Takulong kilawon. Takulong kilawon. Tanak ng kilawon lo. Lo. Nakin sarap po na nagkuhan. Pagpamunit-punit. Munita. Oh, bibo na sila. Isa pa'y kuwang. Kuwan. Mag-almusal na tayo, guys. Pagbata. Bata ka na isang papa. Cellphone na naman eh. Masroy. Ano daw ng dagat? Dara, ag nangutana. Kinsa ko mo tong mga trabante, kare. Mori suon laki adoy. Kato Tagalog tong Kato Tagalog tong nagpukong. Kanis lugoy anak maningkuan. Bitko. Dakato sa tuahara to. Tara. Yara. Oh, na may nangutana daghan kinsa ko ning mga trabante. Mao ni sila, ara ning kapamilya. Kanang bazi na ang sikuan man na. Taga Manila na, pero taga alis siya hapon na. Wala bang mukaila kay Dugay nas Manila. Si Milda Papin ko nun eh. Oh, mukhang tarang taligin sa papin natin. Bangag video ka na ha? Darating na lang eh. Wala ko pagkanta. Ikaw mo abang. Ha? Alam. Ikaw mo abang. Kami abang ang bagambag mo. Sa unang abang si Tiri man to. Ha?